Ay, tawag ka lang ko sangan nga. Edwin ko. Usa na ko istorya akong mga kaagibahin sa akong mga nagyan nga mga babae nga gibabiyaan ra ko kay nya sa music maestro. Day. Tisay. Nagainom-dom pa ba kagatong nangato tagtamiya? Kanaputo lang yung mong sanilas niya. Wara kayo. Nago sa mong kiliran dili ka mahuwa. Itong naglaglag patag park mall ba ya? Watay kwarta. Itong nilayas kas inyo, nilayas mo sa amo niya. Naplintas kalsada na nga to. Pagkadamdam mo. Mabaga. Abi lang kong forever na ta, pero nibiya man ka, tungod lang sa lalaki nga. Naimiyo. Tuwa ka, bisang bisikleta, ano na nga mo. Makatod ka bantayan na nibi. Ayun lang. Sumpagay ito, Bi. Naku, magkaglawas, Bi. Si. Talaga sakit ako na nagyan ka. Ganahan ako mag-ikog. Di mo akong Gibiyaan. Ngaloman. Nabuhat ko na Pero manunta ko pa lalaki. Unsawan ako nga na niya. Oo, ako'y kwarta pero bibo ko, bibo. Bibo ko ba? Ma, kamusta na ka, ma? Niadto na ka sa langit, ma. Kamusta ka dila sa langit? Mas okay ba dila kaysa diri? Ma, hindi ko okay diri. Huwag minangutan na sa ako kung okay lang ako. Kapin ako, ane. Sobra na ning ang pagsulay sa akong kinabuhi. It's beautiful life, beautiful day, and my thoughts should always be here. Beautiful life, beautiful day, come stay inside my heart. Beautiful mother, beautiful. Tungod kay nag-uol ko. Muuwan di ay kung di ka malipayon. Oh, Isa na nakaha may tabo kung maglunog. di na ako natural na. It's beautiful life. Unya, kumusta naman ka? Ulag mo undang naman yata ang uwan. Tungod kay okay na ang akong gibatik. I promise I'll stay by your side. This beautiful life, lean against my fading heart.